Mga kaigsuunan, ako si Senador Bato de la Rosa. Gikan sa kahiladman sa akong kasing-kasing, gisuportahan nako ang pagtukod sa RAIDS Coalition. Usa ka panaghiusa sa lain-laing kusog nga andam mobarog alang sa kamatuoran, pagpanubag o kaayuhan sa katawhang Pilipino. Niining panahona, dili na igo ang tagsa-tagsa nga pag-away. Kinahanglan nato ang usa ka tingog, usa ka direksyon ug lig-ong baruganan, batok sa korupsyon, pag-abuso ug mga lakang nga nagtumong sa pagpahilom sa oposisyon. Gipahayag usab nako ang akong tibuok suporta sa pagpanguna ni Sebastian Duterte, isip leader ni ini nga koalisyon. Nailhan nato si Mayor Basti nga usa ka isog na ay baruganan, andam, makig-away o iaway gyud niya ang hustisya alang sa katawhan. Og labaw sa tanan, nagpadayon ko sa pagsuporta kang BP Sara Duterte, Inday Sara, nga nagpadayon sa pagserbisyo sa atong nasod bisan pa sa mga hagit o pagsulay nga iyang giatubang. Dili kami musugot nga gamiton ang politika sa pagpahilom sa mga leader nga tinuod nga nagserbisyo sa katawhan. Kining awaya, dili lang alang sa pipila. Kini alang sa tanang Pilipino na nangandoy og tarong nga kagamhanan, makatarunganong sistema og mas maayong kaugmaon. Panahon na aron magkahiusa. Panahon na aron mubarog. Daghang salamat, mabuhi ang katawhang Pilipino.